Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya, gamayng update lang, gi-adapt na sa Senado ang Senate Concurrent Resolution number 4 nga nagtinguha nga mahimong mas transparent ang budget process. Lakip sa mga amendment niini ang pag-livestream sa budget process ug paghimo og matrix aron masayon masabtan sa katawhan ang mga kabag-uhan sa budget. Nagkasabot sila Senate Finance Committee Chair Senator Win Gatchalian ug Senator Ping Lacson nga kung dili i-appeal sa i-upload nga budget document ang pangalan sa mambabatas nga nagpanukala og amendment apan kun adunay senador nga mangayo og klarifikasyon bahin sa usa ka amendment o insertion, obligado si Gatchalian nga ipahibalo ang proponent sa amendment o ang history of changes. Nakipusab sa ilang sabot nga kung kinsa nga senador ang maghain og amendment, kinahanglan nga maghatag usab siya og tinubdan sa pondo nga idugang sa usa ka ahensya o proyekto. Si Senator Erwin Tulfo nitubag sa issue kung unsaon pag-accommodate sa Senate ug House of Representatives websites ang daghang suggestions ug feedback gikan sa publiko. Giingon niya, unsaan na lang kung milyon-milyon ang mohatag og feedback matag adlaw. Mandato sa concurrent resolution nga i-upload ang tanang budget-related documents sa websites sa Senado ug Kamara, gikan sa forms nga gisumite sa mga ahensya, report sa public hearings, bicameral conference committee, hangtod sa pinal nga General Appropriations Bill bag-o kini isumite kang President Bongbong Marcos. Gitinuusad niini ang public access sa impormasyon ug ang libre nga pag-apil sa publiko sa deliberasyon sa 2026 national budget. Laki pusab ang translation sa lokal nga pinulungan sa budget document aron masabtan sa tanang Pilipino. Pinaagi niini gilauman nga matag piso sa budget maprotektahan, magamit sa hustong paagi ug ma-align sa tinuod nga prioridad sa nasod. Gipirmahan na sa tanang 24 ka senador ang resolusyon bago kini gisan-at sa plenaryo. Kini sa lamang nga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.